Maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Aniya na sab ako karon aron pagisgot-isgot tungod aning mga pagtulun-an sa simbahan nga Katoliko nga may tungod aning pagbindita ginamit ang tubig nga sagrado, amaan ang magbindita sa mga lubong, magbindita sa mga patay, uban pa. Og dili ba kini kasupakan sa Ginoong tubag, dili kini kasupakan kay na may basihanan diha sa balaang kasulatan nga matud pa sa numero 5:17 nagaingon diri og magkuha ang pari og sagradong tubig. Unsaon man ning tubig? Sumala sa numeros kapitulo kanana ay 19 bersikulo 18 ngadto sa 19 nga ang katong tubig mao to'y gamiton tong sagradong tubig sa pag kuan kanana ang pagbukbo sa mga dapit aron nga mahimong balaan. Atong mabasa diha sa numeros 19:18 unya ang tawo nga nalimpyo ug magkuhag hisupo ug ituslob niya kini sa tubig ug isablig kini niya sa tulda. Mao man mga tagbuanan na sa una sa mga Hudiyo, mga tagbuanan nila nga adto sila magsimba kanang gitawag og tulda. Ug sa tanang galamiton ug sa mga tawo usab nga didto sa sulod sa bligan usab ang tawo. Naapil ang tawo sa bligan nga nakahikap sa bukog o sa gibuno kanang bukog ba sa gibuno muna lang ikuan sa bligan og namatay sa natural nga kamatayon o sa lubong. Mao na gihimo sa simbahan nga Katoliko nga panahon nga nignaay mamatay misahan na hidya mo may mga pag-ampo unsa binitahan sa tubig nga sagrado. Unsa man ang tubig nga ginawang mga holy water balaan, mao na lang tubig nga gamiton sa mga sablig-sablig pagpisik-pisik ngadto sa katong namatay nga tawo ngadto sa panahon sa kana bitaw magsaulog sa kuan All Saints Day kanang November 2, di ba kabantay mo nga mao nay gamiton sa pari kanang tubig nga sagrado ipang wisik-wisik ana ipang dito sa menteryo mao kanang mga tubig nga sagrado. Unsa dili sa gikaingon na dili kana kasupakan kay niya man dinhi sa balang kasulatan nga sabligan usab ang bukog sa gibuno o sa natural nga kamatayon o sa lubong katong mga tawo nga tulda, katong mga tawo nga hugaw sabligan aron malimpyo. Mao na diha gihimo sa mga pare, dili ka na sa job kay namantay sukaranan nga gihimo sa balaang kasulatan, gihimo sa mga pare na sukaranan diha sa balaang kasulatan. Dili ka na minamaura sa simbahan tinumutomo kun dili sa kikaingon ko na pinasikad sa balaang kasulatan sumala sa pulong sa Dios. Mao na diha sa Episo kapitulo 5 bersikulo 26 nga gihimo niya kini matud ba tong Ginoo, gihimo niya kini aron paghalad sa ang iglesia pinaagi sa pulong og tubig. Mao na ginamit ang tubig na diha ang pulong nga pagampo og tubig nga mahinlo. Mao ay sa gikaingon ko na mo ay ang gamiton sama ng pagbunsag mao man ang mga tubig mao man ay gigamit ibubo sa uo sa bata. Mao kana ang sagrado nga tubig, mao nang tubig mao nay giisgutan dinhi sa balaang kasulatan nga mao nay gamiton sa mga pari sa paghimo sa mga butang nga balaan. Busa dili ka na supak kay doon naman tay sukaranan diha sa balang kasulatan kay kabubuton man nga ni sa Ginoo nga maghimo pahimuon gayud ang mga pari nini. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga dunay kuan kanana ang gihimo sa simbahan nga kanang sa gikaingon ko na kanang pag misa sa mga patay.
Kay naaman tayo mabasa nga diha sa 2 Makabeyo kapitulo 12 bersikulo 38 ngadto sa 44 nga kadto si Judas Makabeyo kanang naghimo og paamot siya og 2,000 ka plata aron ipadala ngadto sa 2,000 ka plata nga kwarta mo para halad sa mga patay dad ipadala ngadto sa Jerusalem kay alang sa nga matay. Mao na gihimo sa simbahan sa panahon sa Santos nga Misa. Diha sa Santos nga Misa sa mga patay, mga pag-ampo, anaa diha sa gikaingon ko na ang paggamit sa sagradong tubig. Mama sa antos minteryo ingon ana, mao na diha dili kana kasupakan sa gikaingon ko na kasupakan sa Ginoo. Kay naa man tay mabasa litra por litra nga ang Ginoo nagasugo gadud nga mao ni ipabuhat sa mga pare sa daan pa ganing tugon. Unya tingali mo kaingon pud sa daan ra man ang tugon. Ano man ang wa man na diha maghisgot si Jesus diha sa bagong tugon nga mao na himuon nga magbinitas mga patay, magkuan diha na unsa pa diha himuon. Aw dili na manistel pa pangutana. Kay wa man po tayo mabasa diha sa bagong tugon nga si Jesus ingon nga wag tango na nang matanga sa buhat. Diya nga no kuan pa man kana na nga no pa man nga kana na ay magbuot pa man ta nga uboton naon diha sa daang tugon nagsugo naman naghimo naman ang mga parian ana aron nga agatong mga lubong mga namatay sa natural nga kamatajon aron mahimo kana sila mga blan kay kining lawas sa tawo lawas na to sagrado kini busa dili kini kakadakaan mao na nga kuan kana na ang kabubuton man sa Ginoo nga gamiton ang sagradong tubig para isablig ngadto sa mga lubong sa mga bukog sa tao. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga sa gikaingon ko na dili sa Diop ang simbahan nga Katoliko nga naghimo nini. Kay sa gikaingon ko na aduna man tay sukaranan, aduna may babasa diha sa balang kasulatan. Amen. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo, dili na nato duha-duhaon ang atong pagtuo nga diha sa tinuod nga simbahan adunay mga sukaranan nga gihimo nga paghimo sa mga pagbindita sa mga butang aron nga mahimo nga kanang balaan. Amen.